Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 1 hangtod sa verse 2. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Busa sanglit giisip naman kitang hingpit pinaagi sa pagtuo. Aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya nakaduol kita niining maong grasya nga atong gibarugan ug nagmaya kita diha sa paglaom sa kahimayaan sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sumala sa atong nakita na ni adtong miaging simana mga kaigsuunan sa unang 4 ka kapitulo sa sulat ni Pablo, iyang gipasabot kanato ang justification by faith alone. Kining giisip kita nga matarong atubangan sa Dios dili pinaagi sa atong maayong buhat, gumikan kay ang atong maayong buhat hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios, kundili pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Mao gayud kini ang tema ni Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga Roma. Iyang gitan-aw ang tanang aspeto niini nga doktrina ug iyang gitubag ang tanang mga pagsupak nga posible nga anaas sa mga mubasa sa iyang sulat. Karon sa atong pagsulod sa chapter 5, gisugdan ni Paul ang bag-ong section nga magpadayon hangtod sa chapter 8. Iya kining gi-introduce pinaagi sa paggamit sa pulo nga therefore or busa nga nagpasabot kanato nga sumpay kini sa naunang section mahitungod sa justification by faith alone. Ug ang focus ni Pablo niining bag-ong section mao nga ipakita kanato ang resulta sa justification by faith alone. Sa nagunang 4 ka mga kapitulo, nakig-istorya si Pablo sa mga dili pa magtotoo kadtong mga nanginahanglan sa justification ug pagpakig-uli ngadto sa Dios. Karon sa chapter 5 hangtod sa chapter 8, gidirect ni Pablo ang iyang instruction ngadto sa mga luwas na. So niini nga section nakig-istorya si Pablo directly sa mga magtutuo na sa atong Ginoong Hesukristo. Gidala ni Pablo ang atong atensyon sa duha ka tema nga sumpay sa justification or pag-isip nga hingpit. Unsa man kining duha ka tema? Assurance of salvation ang una, kasiguraduhan sa kaluwasan, ug our union with Christ, ang atong pagpakighiusa sa atong Ginoong Hesukristo. Sa laktod nga pagkaistorya, kung ikaw igsuon tinuod nga nagtuo kang Kristo nga nagluwas kanimo gikan sa imong mga salaod ug nagbanhaw kanimo pag-usab alang sa imong justification, ang imong kaluwasan sigurado gayod. Your salvation is sure. Walay makapawala sa imong kaluwasan nga nadawat nimo nga gasa gikan sa Dios. Mao nga gi-conclude ni Pablo kini nga bahin sa Romans 8:35 pinaagi sa pagpangutana, kinsa ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ug ang tubag ni Pablo anaa sa verse 39 nagingon, walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Ginoo nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Dios. So sa unang duha ka bersikulo gidescribe ni Pablo ang tulo ka resulta dayon sa justification. Unsa man kining tulo ka mga resulta? Aduna kitay kalinaw diha sa Dios ato kining gipamalandungan ni adtong miaging semana. Ikaduha,
nagbarug kita nga lig-on diha sa grasya ni Kristo, gumikan kay napasiguli na kita niya diha sa Dios. Ug ikatulo, makahimo na kita sa pagmaya sa atong paglaom nga makauban nato ang atong manluluwas hangtod sa kahangturan. So ato nang napamalandungan ang unang resulta ni adtong miaging semana, busa sanglit giisip naman kitang hingpit pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. So ang pinakaunang gipasabot ni Pablo kining kalinaw. Kinahanglang mag-una gayud ang kalinaw. Nganong nakabaton kita og kalinaw diha sa Dios, gumikan kay napasiguli na kita pinaagi sa dugo ni Kristo ngadto sa amahan. Ang ebanghelyo mga kaigsunan, wala kana nagpasabot kanato or nagpakita sa panalangin una. Kinahanglan gayod nga ma-reconcile una kita, mapasiguli gumikan kay kaniadto mga kaaway kita sa Dios, pero pinaagi sa gibuhat ni Kristo ang tanang magtutuo na pasiguli ngadto sa Dios. So ang giingon ni Pablo, kini nga pagtuo nabatunan na nato. Na justified na kita, giisip na kita nga hingpit atubangan sa Ginoo, therefore aduna kitay kalinaw. Napasiguli na kita. Gibatunan na nato ang kalinaw karon. So adunay confidence ang mga pulong ni Apostle Paul. We have been fully reconciled with God. Napasiguli na kita ngadto sa Dios. Ang kasuko sa Dios napalong na. Ang tunglo sa Dios natangtang na. Aduna nay pakigsandurot between us and our God. Ang tawo nga luwas na, dili na kaaway sa Dios, aduna nay kalinaw. Ug kini nga kalinaw mga kaigsunan, naghatag kanato og kahibalo, naghatag usab kini kanato og confidence nga ang Dios nahigugma kanato. Ug kini nga kalinaw mao kini ang atong ultimate nga kalig-on ug kasiguraduhan. Ug ang atong kasiguraduhan pinasikad lamang sa justification by faith alone. Or giisip kita nga matarong atubangan sa Ginoo, pinaagi lamang sa pagtuo nganha sa atong Ginoong Hesukristo. Gideklarar kita sa Dios nga dili na guilty. Wala na kita nahailalom sa tunglo sa balaod, ug wala nay kasuko ug kapungot ang Dios batok kanato. Dapig na ang Dios kanato. Now, niini nga taknaa mga kaigsunan, atong i-examine ang ikaduhang resulta sa justification by faith nga gipasabot ni Pablo sa unang duha ka mga bersikulo sa chapter 5. Dili lang kay ang justification, naghatag kanato og kalinaw diha sa Ginoo, ang justification usab mga kaigsunan, naghatag kanato og katakos nga mubarug nga lig-on diha sa saad sa mga panalangin sa Ginoo. Ang starting point sa tanang spiritual nga panalangin mao ang justification by faith alone in the Lord Jesus Christ alone. Kinahanglan nga makabaton kita og kalinaw diha sa Dios, adisir kita makadawat og mga panalangin gikan kaniya. Mudangat na kita sa unang punto. Kinahanglan nga atong masabtan ang pipila ka mga definitions sa panalangin nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Ang una nga panalangin is kining gitawag og access. Aduna na kitay pamaagi nga makaduol sa Dios pinaagi kang Kristo. Si Kristo mao ang atong access. Say for example Ephesians chapter 2 verse 18. Ang giingon dinhi, kay tungod kaniya makaduol kita pinaagi sa usa ka espiritu ngadto sa amahan. Ang buot ipasabot niini mga kaigsuonan, dili unta kita makaduol sa Ginoo direkta pinaagi sa atong kaugalingon. No, dili gayud. Tinunglo kita gumikan sa atong sala. Ang kapungot sa Dios anaa kanato, pero tungod sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang gibuhat didto sa krus sa Kalbaryo, gitangtang niya ang tanang tunglo ug kapungot sa Ginoo, and therefore pinaagi kang Kristo aduna kitay access or makaduol kita sa atong amahan. Ephesians chapter 3 verse 12, giusab-usab ni Pablo sa pagsulti dinhi. Ang giingon, diha kaniya aduna kitay kaisog ug paagi sa pagduol, access, nga adunay kasiguruhan pinaagi sa pagtuo kaniya. Access, mao kini ang English translation sa paagi sa pagduol.
Aduna na kitay abilidad nga muduol sa Ginoo. Aduna na usab kitay katungod nga musulod sa presensya sa Dios. So ginadawat na kita sa Dios, madawat na kita niya gumikan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini gitudlo ni Pablo mahitungod sa doctrine of justification. Aduna na kitay abilidad nga muduol sa Ginoo, dili gumikan sa mga maayong butang nga atong nahimo or dili gumikan sa atong outward religious ritual, kundili tungod lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ephesians 2:18, once again, ang giingon dinhi, kay tungod kaniya makaduol kita pinaagi sa usa ka espiritu ngadto sa Amahan. So aduna kitay access, nabatunan na kini kanato ang paagi sa pagduol. Na-accomplish na kini ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo ug sa iyang pagkabanhaw, ug kamatuuran kini sa kamulong nga panahon, ug magpadayon kini hangtod sa kaugmaon, na isip na kita nga matarong atubangan sa Dios, na justified na kita, ug magpabilin kita nga ginaisip sa Dios nga matarong. Ang sanctification, kining pagpabalaan, progressive kini, nagka-improve progressively. Apan ang justification, kining giisip kita nga matarong atubangan sa Dios, na tuman kini ni Kristo once and for all didto sa cross sa Kalbaryo. Ikaduha nga definition nga kinahanglan natong masabtan, kining faith, pagtuo. Kining pulo nga pagtuo, mga kaigsunan, duha man ang meaning niini sa bag-ong tugon. Pwede kining mahimong kinaiya nato, ang pasabot niini matinuohon or matinud-anon, faithful. Ikaduha, mahimo usab kini natong sabton sa pagtuo nato sa pulong sa Ginoo. Atong tuuhan nga tinuod gayod ang nahasulat sa pulong sa Ginoo. Actually, ang duha ka mga translations kining matinud-anon, faithful, or mutuo ka, dunay pagsalig sa pulong sa Ginoo, pareho kining bunga sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu buy naghatag kanatog katakos nga mahimong matinud-anon sa Dios ug nagasalig kanunay sa iyang pagkamatinud-anon. Pero niini nga passage, mga kaigsunan, wala gihisgutan ni Pablo ang atong pagkamatinud-anon. This is not about our actions. Ang gihisgutan ni Pablo mao ang saving faith. Ang pasabot ni ining saving faith, kining nagsalig lamang kita sa gibuhat ni Kristo alang sa iyang mga katawhan. Mao kini ang meaning nga gipakita kanato sa verse 1, mga kaigsuunan. Gihimo gayong tataw ni Apostle Paul nga kini nga justification or pag-isip nato nga matarong atubangan sa Ginoo, muabot lamang kanato pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Sa chapter 3, sa atong pag-examine sa pagtuo ni Abraham, nakita nato nga ang pagtuo mao ang abilidad nga musali gayud sa saad sa pulong sa Ginoo. Ang pagtuo mao ang abilidad nga musalig sa pulong sa Ginoo lamang. Ug ang pagtuo mao ang abilidad nga musalig sa pulong sa Ginoo bisan pa og opposite niini ang mga panghitabo sa atong palibot. Aduna gihapon kitay confidence, aduna gihapon kitay kasiguraduhan. Ug atong nakita nga ang pagtuo mao ang abilidad nga magpanglihok kita sumala sa atong pagsalig sa pulong sa Ginoo. Ikatulo nga definition nga kinahanglan nga atong masabtan, kining pulong nga grasya. And usually ang grasya nagkahulugan kini sa pabor sa Ginoo nga dili takos kanato nga atong madawat. Ang giingon sa Ephesians chapter 2 verse 8, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo, ug kini dili gikan sa inyong kaugalingon, gasa kini sa Dios. Ug sumala sa ato nang nasabtan kining pabor nga dili takos nga ihatag kanato, mao kini ang plano sa Ginoo sa pagtubos sa mga makasasala nga susama kanato. Pero ang grasya nga gihisgutan ni Pablo sa Romans chapter 5 verse 2 sa atong teksto karon, nagkahulugan kini sa atong kondisyon nga gibarugan karon. Kondisyon atubangan sa Dios. Ang atong kondisyon dako kayong grasya. Aduna kitay kalinaw diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo,
napasiguli na kita sa Dios pinaagi kang Kristo. Mauna ang atong kondisyon, mauna ang grasya nga gihisgutan ni Pablo sa Romans chapter 5 verse 2. Masabtan na nato ang atong access, aduna na kitay pamaagi sa pagduol sa Dios Amahan. Dili pinaagi sa atong maayong buhat kun dili pinaagi kang Kristo. Grasya kini nga kondisyon nga na-enjoy sa tanang mga magtutuo. Ikaupat nga pulong nga kinahanglan natong masabtan kining pulong nga stand. Mibarog kita, nagbarog kita niini nga grasya. Ang idea niini mga kaigsunan kining lig-on gayud kaayo, resolute, determinado sama sa usa ka punuhan nga nagbarog nga nakaugat or nakagamot sa yuta. Psalm chapter 1 verse 1 hangtod sa 3 ang giingon dinhi, bulahan ang tawo nga wala naglakaw sumala sa tambag sa mga dautan, ni nagbarog sa dalan sa mga makasasala, ni naglingkod sa lingkuranan sa mga mabiay-biayon. Apan ang iyang kalipay anaa sa balaod sa Dios, ug diha sa iyang balaod na malandong siya adlaw ug gabii. Ug mahisama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa kasubaan, nga namunga sa tingbunga. Ang iyang dahon usab dili malaya, ug bisag unsa ang iyang buhaton mulambo. So pinaagi sa pagtuo aduna kitay access or pamaagi sa pagduol sa grasya sa Dios with the full reconciliation with God. Tibuok gayod ang atong pagpakig-uli nganha sa Dios pinaagi kang Kristo. Sa atong justification, dili na kita matarog niini. Gitanom na kita sa kasubaan sa grasya sa Dios ug dili na gayud kita matarog. Nagbarog kitang lig-on. Si Kristo mao ang atong bato. Pinaagi kang Kristo aduna kitay kasiguraduhan. John chapter 10 verse 27 hangtod sa 29. Ang giingon dinhi, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako, ug hatagan ko sila og kinabuhing walay katapusan, ug dili gayud sila malaglag, ni adunay tawo nga makailog kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga naghatag kanila nga ri kanako, labaw pa kay satanan, ug walay tawo nga makailog kanila gikan sa kamot sa akong amahan. So mao kini ang pinakatema ni Apostle Paul sa chapter 5 hangtod sa chapter 8. Assurance, kasiguraduhan. Ang atong kaluwasan sigurado gayod. Aduna kitay confidence, dili gumikan sa atong kaugalingon, kundili gumikan kang Kristo ug sa atong pagpakig-usa nganha kaniya. Ikaduha nga punto mga kaigsunan, kining access nato or pamaagi sa pagduol pinaagi kang Kristo, aduna kini significance alang kanato. Una, naghisgot kini mahitungod sa kabag-uhan. Dako kayong kabag-uhan nga midangat sa atong relationship with God. Kaniadto sa atong makasasala nga kahimtang, ang atong pagtan-aw sa Dios mao ang atong magbubuhat ug nagbarog kita sa iyang atubangan ingon nga mga guilty nga mga kriminal. Guilty sa atong pagtraidor sa Dios. Guilty gumikan kay wala nato pasidunggi ang Dios. Wala nato siya simbaha, wala nato siya himayaa, wala nato siya gituman or gisunod. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 21, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios ni nagma pinasalamaton man. Apan nahimo silang walay pulos sa ilang mga panghunahuna, ug ang ilang buang-buang nga kasing-kasing nangitngitan. Unsa man ang pagtan-aw sa Dios kanato kaniadto, mga kaaway. Napungot kayo ang Dios, nasuko kayo ang Dios. Romans chapter 1 verse 18. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo nga gipugngan ang kamatuoran diha sa pagkadautan. Ug higala kung wala ka pa kang Kristo, mao kini ang pagtan-aw sa Dios kanimo karon. Sa mga magtutuo kaniadto, nahimulag kita sa Dios, completely separated from God. Adunay dili masukod nga distansya tali kanato ug sa Dios. Ang mga mata sa Dios putli gayud kaayo nga dili siya makatutok sa makasasalang mga katawhan. Nga murabag dunay dako kaayong pultahan nga dili maablihan ug dili kita makasulod ngadto sa trono sa Dios nga dunay nakakaratula nga no admittance, no access,
walay pamaagi sa pagduol. Ug kinahanglan atong mahinumduman mga kaigsunan nga kung gipugngan kita sa pagduol sa presensya sa Dios, ang buot ipasabot niini hinukman kita, gikondenar na kita, gikondemned. Ang mga makasasala dili gayud sila makaduol sa presensya sa Ginoo karon. Mao gani nga dili sila ganahan nga moampo, dili nila ma-imagine ang ilang kaugalingon nga moampo sila kay kiwahan kaayo sila mga kaigsunan, walay access. Ug sa eternidad ang tanang mga dili magtotoo itambog didto sa impyerno ug aduna nay eternal separation. Walay katapusan nga panagbulag. Separation from any good. Separation from any purity. Didto sa impyerno tanang kadaot atuan na didto gumikan kay bulag na kana nga lugar gikan sa pabor sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Niining kalibutan na nag-enjoy pa kita sa kaluoy sa Ginoo, bisan ang mga unbelievers nag-enjoy sa kaayo sa Ginoo sa matag adlaw. Pero didto sa impyerno wala na gayoy enjoyment, bisan pag murag kuyamad kadako nga enjoyment mga kaigsunan. Didto sa impyerno wala na gayoy ingon ana. Apan sa atong justification, kining giisip kita nga matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuo lamang nganha kang Kristo, aduna kitay bag-ong relasyon, bag-ong relationship with God. Aduna kitay paagi sa pagduol pinaagi sa pagtuo niini nga grasya nga atong gibarugan. Ug dili lang kay gihatagan kita og access or pamaagi sa pagduol sa trono sa grasya sa Dios, gisagop usab kita isip mga anak sa Dios. Romans chapter 8 verse 15. Ang giingon dinhi, tungod kay wala kamo nakadawat og espiritu sa pagkaulipon pag-usab sa kahadlok, apan nakadawat kamo sa espiritu sa pagsagop, nga pinaagi niini makalito kita og Aba, amahan. Ang Aba, Hebrew word kana sa amahan. Galatians chapter 4 verse 6. Ang giingon dinhi, ug tungod kay kamo mga anak man, gipadala sa Ginoo ang espiritu sa iyang anak diha sa inyong mga kasing-kasing, nga nagpalito kaninyo og Aba, amahan. Mga kaigsuunan, nabati gayod sa tinuod nga mga katawhan sa Ginoo sa ilang kinasuluran nga sila mga anak gayong tinuod sa Dios. Diha kang Kristo, aduna kitay access or pamaagi sa pagduol sa Dios, isip usa ka anak nga adunay access ngadto sa iyang tatay. Ug ang pagtan-aw sa Ginoo kanato iyang mga minahal nga mga anak. Ug ang mga anak aduna gayoy katungod, adunay gibarugan nga katungod atubangan sa ilang amahan. Ug gumikan kay si Kristo mao ang atong tigpataliwala, aduna kitay direkta nga access ngadto sa Dios. Wala nay mga pari sa atong panahon karon sama sa mga pari sa daang tugon. Si Kristo na ang bugtong pari ug labawng pari. Wala nay human priests. Mao gani nga ang opisina nga iyang gibilin nga magdumala sa iglesia mao ang opisina sa mga pastor ug magtutudlo. Wala nay pari. Gumikan kay ang ministeryo sa pagkapari na tuman na nganha kang Kristo. Si Kristo mao ang atong pari hangtod sa kahangturan. Siya ang tigpataliwala. 1 Timothy chapter 2 verse 5. Ang giingon dinhi, tungod kay adunay usa ka Dios ug usa ka tigpataliwala tali sa Dios ug sa mga tawo, ang tawo nga si Kristo Jesus. So si Kristo mao ang ultimate fulfillment sa mga ministeryo sa mga pari sa daang tugon. Siya ang tigpataliwala. Kaniadto sa daang tugon ang mga hintil nga susama kanato dili gayud makasulod sa templo. Wala kitay access. Taman ra kita sa luna nga gi-assign sa mga Gentiles. Ang mga Hudiyo wala po'y access sa pinaka throne of grace sa Ginoo. Dunay mga bungbong nga nagbulag. Duna pa'y baga kayo nga kortina nga nagbulag nga ang mga pari lamang ang makasulod didto. Pero sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo niadtong misinggit siya didto sa krus ug it is finished, natapos na. Naglinog og kusog, miuyog ang yuta, nangabuak ang mga bato ug nagisi ang tabil. Baga kayo nga tabil nga nagsilbing babag nga dili basta-bastang masudlan ang presensya sa Ginoo. Pero gumikan sa gibuhat ni Kristo, nagisi ang tabil
ug kita makasulod na kita direktamente sa presensya sa Ginoo, pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Matthew chapter 27 verse 51 ang giingon dinhi, ug tan-awa ang tabil sa templo nagisi sa duha gikan sa taas ngadto sa ubos, ug nauyog ang yuta ug nabuak ang mga bato. Ikaduha mga kaigsunan, kini nga access aduna kini implikasyon sa atong mga pag-ampo. Una sa tanan, gisugo gayod sa Ginoo sa tanang katawhan nga mag-ampo kaniya, parihong magtotoo ug dili magtotoo. Pero ang pag-ampo nga madawat at tubangan sa Dios, pagabuhaton nato kini pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa sa atong confession of faith, ang giingon dinhi, ang pag-ampo nga adunay pagpasalamat nga usa ka bahin sa natural nga pagsimba gisugo sa Ginoo sa tanang mga tawo. Apan aron kini madawat, kinahanglang buhaton kini sa ngalan sa Anak, pinaagi sa tabang sa Espiritu, sumala sa iyang kabubuton nga adunay pagsabot, pagtahod, pagpaubos, pagkamainiton, pagtuo, gugma, ug paglahutay, ug kung kauban sa laing mga tawo, pinaagi sa nasabtan nga pinulungan. Mao nga galibog gayud ako sa mga tawo nga muraog ang ilang prayer Latin dili masabtan, nga ang giingon sa Biblia kinahanglan nga pinaagi kini sa pulong nga masabtan sa tanan. So ang prayer gisugo sa Ginoo kini alang sa tanang mga katawhan. Kinahanglan gayod nga atong tan-awon ang Dios ingon nga atong magbubuhat ug sustainer sa atong kinabuhi. Kinahanglang tudluan nato ang atong mga anak nga muampo, apan ang pag-ampo nga madawat at tubangan sa Ginoo mao ang pag-ampo nga pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo. John chapter 14 verse 6. Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay tawo nga makaduol sa Amahan kundili pinaagi kanako. Ang atong access pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo mao ang naghatag kanato og access usab sa mga pag-ampo. Makaduol na kita nga adunay kaisog ug confidence sa trono sa grasya diha sa mga pag-ampo. Ephesians chapter 3 verse 12. Diha kaniya aduna kitay kaisog ug paagi sa pagduol nga adunay kasiguruhan pinaagi sa pagtuo kaniya. Ug kung moduol kita, aduna kitay confidence nga paminawon gayud kita sa Dios. James chapter 5 verse 16. Ang epektibo ug mainiton nga pag-ampo sa tawong matarong makatabang gayod. So wala lang kay gihatagan kita sa Ginoo og kalinaw no nga na-destroy, naguba na ang tanang mga hinagiba nato sa pagpakigubat batok sa Dios, na reconciled kita sa Dios ug iya kitang gihatagan og access diha kaniya aduna kitay kaisog ug paagi sa pagduol nga adunay kasiguruhan pinaagi sa pagtuo kaniya. Gipanalanginan kita sa Dios ug dili masukod nga panalangin pinaagi sa iyang gasa sa justification, pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Na-realize ba nimo kini igsuon nga aduna ikay access nga moduol sa Ginoo sa tanang higayon? Na kabaton ka ba ikaw og boldness sa imong pag-ampo? Matud pa ni Lloyd Jones, ang baga nga mga katawhan anaa sa gawa sa iglesia. Tungod kay kita nga mga Kristohanong katawhan nagrepresentar sa kinabuhing Kristohanon sa dili maayong paagi. Nagkinabuhi kita nga murag espirituhanong mga makalilimos nga gitawag man unta kita aron mahimong mga prinsipe ug mga anak sa langit nung hari. So diha kang Kristo aduna kitay access, aduna kitay boldness, ug aduna kitay kasiguraduhan nga pagatipigan gayud kita sa Dios hangtod sa katapusan. Ang justification by faith alone mao ang naghatag kanato og kasiguraduhan nga makaduol kita sa Dios anytime sa atong pag-ampo. Aduna ba ikay access higala? Wala ako nangutana kanimo kung gibati ba nimo kini, nabati ba nimo nga aduna kay access. No, feeling is not important here. Ang akong gipangutana kanimo, aduna ba ikay access gumikan kay nagsalig ikaw kang Kristo, nagtuo ka kang Kristo, naghinulsol ka sa imong sala, gitalikdan nimo ang imong sala ug midangup ikaw kang Kristo, nagsalig ikaw sa iyang dugo ug pagkamatarong nga maoy magpamatarong kanimo atubangan sa Ginoo. Imo na ba kining nabuhat? Nagbarog na ba ikaw diha sa grasya sa Ginoo? Kung wala pa nimo kini mabuhat higala,
duol kang Kristo karon. Pag hinulsol sa imong sala, ug salig kaniya lamang ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ug ikaw makabaton og reconciliation with God, makabaton og kalinaw, ug makabaton ikaw og access ug boldness nga moduol sa Dios diha sa imong mga pagampo. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.